Si Danilo Kabakungan, land caretaker, lumulupyo sa Purok 7, Barangay Kisandal, Magpet, Cotabato Province, ug gireklamo ang nagputol sa tinanom ni ining kahoy, sentro sa rendero sa ginaugmad nga luna sa maong lugar. Okay ba, unsa na rendero pero base sa context kay boundary man ata na siya, correct me if I'm wrong. Kay lubi nga nainamo nga lubi, isapsapan nila ang punuan, isinso, tapos na duha ka mahogany o duha ka germelina sir. Iputol nila sir kay ila daw ang kuralon kay mao daw ang naigo sa survey sir. Gisibog sa nakapalit ang kural sa muhon o gipamutol ang mga kahoy nga na sentro. Niini, depensa ni Basilio, nihangyo ang reklamante, nalikayan ang lubnganan sa ilang mga ginikanan nga naigo sa muhon. Busa gisimang nila ang pagkural sa boundary. Kois, paminaw maayo kay daghang kay kog masuksok nga mga anggulo nga I'm sure wa mo kabantay ani. First of all, nagsurvey sila sa Pikas Utlanan, natipak daw ang graveyard sa caretaker. So nihangyo sila nga dili to apilon. So gikural nila nga wala maapil ang graveyard, adto sila sa Pikas Utlanan ni adjust para makuha gyapon ang 1 hectare. Wala gi detalye sa news kay baw na ko nga kontrapartido ang caretaker sa pagbaligya aning yuta. Pasabot ang buyer and ang seller, which is ang landowner gyud mismo, all in gyud para sa kani nga transaksyon. Caretaker ka, dili man ikaw ang gabuhis sa mga tanom. Most probably, ikay gatanom, pero ang gabuhis ana ang katong landowner. Dako king posibilidad nga dili na in good terms ang landowner o ang caretaker. Assumption lang ko na, pero I think duol-duol ko sa matuoran kay permi ni mahitabo sa field. Ipadaplin ta ni daang mga obvious kanang pagpamutol og kahoy, gimelina, mahugani, hilabi na kanang lubi, kinahanglan gyud nag-permit. Mas strikto ang lubi. Ang mahogany ug ang gimelina go dili na siya native sa Philippines. So, pero kinahanglan gyapon na siya og permit. And even ang chainsaw kinahanglan na og COR, Certificate of Registration. Siya koy gyud ang buyer ana. Dili ka na akong gusto suryaan. Janor nga ni. Parita sa mga MVP sa comment section. Oh, kani si Ma'am Marlene is naay balaod nga dili pwede putlon ang punuan sa lubi. Once nga mapuslan pa, pwede lang putlon ang lubi kung dili na mapuslan. Tinud na. Kani mo'y siya koy. Ugok pud nang gatanom sa kahoy. Wala kabalo unsay balaod sa boundary kung tamnan o kahoy. Wala kabalo pila ka meter ang distansya. Gago jud. One more thing nga atong ipadaplin before ko moari ni GA Zapanta. Ahin sa ownership and base sa report, ang problema sa caretaker is ang delikadesa. No? Nga wala siya gipatawag, murag na traidor siya ba? Dili gyud about sa ownership or bawal na pagpalit nila or bahin baka sa tenancy. Kaning bold nga statement ni GA Zapanta, I will presume nga kaybaw siya sa kaso aning pagpasurbiha kay ano. Since naaman sila'y leeway nga i-adjust ang luti para ma 1 hectare gihapon, di ba napasabot nga more than 1 hectare ang gipanag-iya sa landowner? Nya karon nag-expect ka og easement sa boundary, magi-adjust man ga ito para lang nga mausa ka hektarya. Di ba? Ikaduha kani si GA based on my deduction. Murag city boy ni. Wa gini katungtong og bukid. No, kinag-ugok-ugok na gud siya. Liko, ganyan. So, ibig sabihin, kinuha na namin yung 10,000 square meter. Ubos sa Civil Code Article 679, hugot nga ginamando ang 2 metros nga distansya sa pagtanom og kahoy sa rendero apan gihingusgan. Ako na nang nahisgot sa usa ka video nako bahin anang easement sa boundary line bahin sa tall trees nga 2 meters unya sa small trees is 50 centimeters. Gikan pa na atong mga Espanyol. 1889 pa na nga balaod. Pag 1950 na ay new civil code. Pero gika-paste ra nila ang word for word verbatim ang kana nga balaod gikan atong 1889. Why labot sa mga city boy nga wala katungtong sa bukid? This is where I ask the question. Labi na ninyo. Help me out ha. Help me out. Pagunahon na gyud mayo. Kay bawtang tanan nga ang mga utlanan. Ang utlanan mismo himuong boundary kay mga kahoy. Ugay na kay na nahitabo. Ikan panas panahon sa Espanyol nga ang himuong marker is mga kahoy. Hasta ang boundary, kahoy.
Dagan tanig chance sa panta. Atong kalimtan ang una na ko nga punto nga ga-adjust sila di na gyud mao ang real nga utlanan. Kaan natog chance nga kanang mga kahuya naa mismo sa boundary line unya giputol. Kaduha tangtangon sa natong pinaka-obvious nga violation jud nga walay permit og pagpamutol og kahoy. Tangtanga usana. Since kibaw naman mo karon kung unsa gyud hitabo sa actual and kibaw sad mo sa diferensya sa civil code, asa man mo laban. And for discussion purposes, curious ko kung kibaw ba siya sa actual atong boundary mga kahoy naman. Based sa report, ang barangay nila ni surrender na pod. Ni ana na pod hala adto Moscortin. Maunay nakabahog tik-tik aning kalibutana. Lahi-lahi og interpretasyon sa balaod. Tanawa ra gud atong politics karon. Wa na nagkaguliyang na. Tanawa ra gong mga relihiyon karon pertinang daghana lahi-lahi interpretasyon. Everyone has their own truth. So kinsa may sakto? Bartender has a power kung nasyas luyo siyang workstation. Makasuggest siya unsay mga lami nga ilimnon. Kani sir, kato sir, kana sir. At by the time nga mo end na iyang shift, na nasyas gawas, wa na said siya power. Ang kasuhaw ato ni sa korte sa mata sa mga abogado, tanawa ra kaklaro ng 2 meters ug 50 meters. Adto na sa nimo sa field. Wala may nagsubay ana. Even atong building code nga daghang kayo og ismet, patay dapat mga privilege sa mga kahayag, sa view, pero nahitabo ba na? Building permits, pwede ramgay ka makatugod sa tuwa. So kinsay sakto? Basta ang word nga forthwith nga mismo nga nasa balaod, gidibatihan pa manggali na sa lain-lain kolor sa politika. Pagpabor sa usa, dapat dalion. Pagpabor na sad sa pikas, wa na sad gibuhat ang forthwith. Oh, di ba? Ay lahi tag kamatuoran and maunay kamatuoran. Nahala sige, aramos comment section unsa inyong dapigan ana ha.